guys, mag-retouch ta og pang rapo sa atong salog kay para malimpyo sad. Kita itong mga tutoy kanal-kanal diha. Bahala na mga basher, I don't care. Basta importante, di ta igla. Hoy, diyan na sa kanang limpyo pa ko. Atong mga bangko nga atong pahiran kay di man kasabot oy ang mga tutoy oy. Dudong nga may. Unto karon ako ha. Kita ka na ko nang limpyo pa ko dire. Magsamok-samok man ko na sila sa ilang dadi guys. Pag musulod dire ilang dadi ang ambakan nila di makamata na hinuan. Diri ta oh. Mag-retas-retas ta kumuan diri oh. Dada, pistol. Ikaw ba gara mo ka? Ingon ko unya na. Pasabot karon. Nanguan pa di ta dire. Balong nanguan ta ka dire unang limpyo. Unsan mo ni dire? Ay, Diyos ko Lord. In Jesus' name. Nayabo ang tubig. Ang tubig ni sa baso guys nga among ikuan giyabo ni sa among Persian. Blaan mo ni among baso good. No ko. Abaw pa man tag naay anak ani 12 ka buok. Dagan kaayog kuan. Imanon. Buntag sayo pag mata mo na dayon nga tubamon. Ay, Diyos ko Lord. Yan na guys. Yung putumaya guys, gagmay kayo mo. Taman ra sa kalamon. Over po king presyo ha, oy di na pumayo namin usab og palit. Naman ni soke di ari nga katong putumaya guys, unya wala naman ning anhi di ari. Kato kay ang iyahang 30 kay daghan kay sa tanan. Kana iyaha kay mura ra isa ka pudyot. Makatagam siya palitan guys, mahal kayo siya baligya. Wala na yung mamalit sa yaha. Hi, Day. Morning, Day. Good morning. Mata na akong beautiful. Good morning. Ning mata na mong beautiful, Inday. Mata naman lagi ka. Sa'yo pa man. Di ba dapat makandadi dito? Hoy, ano naman na?
Iba, nagtapad kang daddy. Ni mata naman ka. Nagtapad na siyang amahan, guys. Nasa sa kilid sa iyang amahan. Nakatupong isa na kong dudong gamay. Sa kong kilid po to. Ang among Persian mo nagpatunga. Imbis iba na mo tanday. Di nakatanday. Kaya naana sila. Isikilid ning tapad. Na ay nagpatunga si Persian. Wala na lugar si Banana kay kita para na sa iyang mga anak-anakins. Hoy, di mag-away ha. Nagkarambulan na po mo diha. Ay, Diyos ko Lord. Mao yun ako ang trabaho everyday guys, morning. Pag na ako'y lakaw guys, ayaw kay kumanglimpyo kay para unya. Pag lakaw, ang balay limpyo na. Pag uli, ang balay limpyo. Talibang ka. Igoon din ako na compression na pagkaroon. Igoon si Persian. Kay unyang gabi, iligoon ako kung mga iroon niya kay na ay may agas unya. Unahan ako ligo si Persian. Aya ako mga dogi unya. Ugoy ang tutoy wa na ni. Nimbuliskad na. Retouch ato ang salas. So dere na po ito mag-retouch ato ang mga divider. Akong divider guys, taga-adlaw po na nako gina trapuhan kay para way abog. Para ahat ang mulantaw, limpyo ang palibot. Ug sinaw ang ato ang mga gamit. Para mahumot ang atong balay, para mahumot ang ato ang palibot, gamitan nato aning gel. Sa mga kumpanya sa dildiha ni Ara. Ako ang promote ang inyong gel fabric. Ang ato ang Forever Joy. Muna akong gamiton guys. Ayun, napadyo ko ibutang ani guys para way langaw. Kanisa ko iuna ibutang. Dayon, na ako ibutang ani nga. Kuan para ang balay way langaw. Way lamok, among balay wa nila, among balay way langaw, way lamok. Mahadlok pud ang langaw nako guys kay bisan makakita og langaw isa ka buok, impas. Nang way langaw ang balay. Gawas og tigmangga kay na may masalaag ana nga langaw, impas oy. Namang koy paradok-dok sa langaw guys, dali raman sila makuan ani. Una nga way langaw mosulod kay maimpas man. Gigamitan pa din ako ani o katong isa nga ako isagol. Iwas gid ang langaw diri kay killer mo langaw. Killer og langaw ni inyong manang guys. Di ko ganag na ilangaw among balay kay kanang langaw sa aharan ang pugpa. Kanang ok-ok. Di ko ganag na ay ok-ok among balay kay kanang ok-ok hugaw pud na. Pero di jud malikayan guys nga naagit po yung ok-ok nga muanhi diri sa mga mga kilid na sa ilalom ng ang kanang ilalom mga ilalom bitaw niya kay dili man sa magdugay ang langaw diri kay nga langaw ang ok-ok kay ang akong mga iring Ginoo ko. Ako ang nang ginasukian akong mga iring guys. Pag naay ok-ok og langaw
impasa kay hugaw na. Amo na nga ang uk-uk guys. Igo ora na dire mo pasonsyo human. Mawala dayon kay among langaw pila na ka ay among langaw among iring. Pila na ka uk-uk dire gi banat-manatan sa mga iring namo guys kay kanang mo anhi gyud di ari nga. Masalaag siguro na ba. Di impas unya nagpalit og daghang albatros guys kay hit kay nako ng mga mananapan ng langaw kanang ok nagpalit og daghang albatros kay pangbutang nako sa kilid-kilid awa na gyud langaw nagpakita kay magpakita ang langaw impas gyud aw langaw ok ana. Naluto na akong rice guys. Unya dapit pakanon na nako akong mga doggy dogs. Kay hapit na alas 7. Ni ara guys, luto na siya. I love you. Next month guys kay adto may og Cebu kay follow up check up ni mother. Mag-andam sa ko pagkaon sa kong mga doggy guys. Oy ay ako magkitaw-kitaw sa ano ang panimalay kay para kuan di na ko magunahuna ako ang lutoon unya guys. Pag human ako tanan nagluto ko ani. Diri sa ano. Ana sa nako ni ako mga anak-anakin. Wala na pa man dai pagkaon ni piring diri. Oh wala na pa ni wala sa piring dilag adlaw pa oh. Wala na po ning uli akong iring og pila ka adlaw ng katong isa. Nga gi-adapt. Magkuan na. Sa kaadlaw naman siguro na pud ka uli ang amaw. Asa na pud kaha to? Agay, mga katutuyan na to dyan. Murag i-display. Noo ko. Paunsa na to atong rice. Wak wak. Nagkaon na si Kuan wak si Tiger. Sayo man ni sila na nga ang kagahapon guys mga alas 5 o alas ngit-ngit kita dito mga alas 5 kape. Nanihapon sila. Wala man nila ingon ahon-ahon diri guys kay mira man amo ang mga anak-anakin sa nimo ang iring og iro kay wala man ni anak guys so kana ra gyud among ma-focus sila. Ang lato mig lagi og guys intaw magsige mig unahon na sa mong iro. Kay doy kay mapasmuhan. Nya pagkahuman guys mato kog Cebu. Gusto ni banana mo uban. Nya among iro saon man na kay katong gibinlan namo sa una di ani guys sa among balay walay ayo guys kay nabe si nanay mo lanto ba na si nanay kay before may mulakaw ug lagyo mo ana gid bay kung nanay nay palihog kanang lili sa balay nay to nga si nanay magagi-agi ra man na diri taga-adlaw si nanay kay agi-anan ra bay diri amo ang kuan kilid. So makita gyud niya ang say mga lihok. Niya ang ingon ni nanay kay
among suga daw udto na kayo palungon niya. Ako biya diri yagbangon ako. Palong dayon ang suga. Dili na ko paudtuhan kay kani nagkuan ta sa kurente. Una nga. Kuan. Na, nya. Sakto kaayo ko mo sweldo guys, walay kulang, walay sobra, sakto jud kaayo mo sweldo. Unya, among balay guys gilimpyuhan. Katunan nakahibalo sila nga muuliay nami. Libre patanan kaon guys. Pati iyang anak duha ka buok na dire. Libre sulatan pa kung mga dingding. Pintalanan, amo na po ning pintalan og utro kay ang mga dingding daghan kay sulat ballpen. Diyos ko Lord. Sa Facebook ra nako to nakuan guys kay nagpush sa Facebook wag kinsa da ko ni magkuan sa balay, magpabantay sa balay, magpalabaw sa padinha. Siya daw pwede daw siya sa Facebook ako siya nakita niya kanilaging nagkinahanglan kayo ta kay Malargag Cebu kasi banana mo uban. Noto nga ako ang gikontak. Sus kay ako mga ero mo ora man gihapon, niwang man gihapon. Unsa ka pagpakaon. Nya nang limpyo sa balay tibuok. Pagkuan na pagkahibalo bantog ra tingala ko guys ba nga. Magsige siya pangutana nga kanus amo mo uli ti. Mo ingon ra pa ko hapit na. Ayun. Pagkahuman, ako siyang giludan, gibili na mo ang isa ka cellphone. Giludan na ako kay para makita, mag-video ko, makita na ko kung mga iro. Nabuing na di man po ko makakuan guys kay gamiton man po sa iyahang anak ang cellphone nga ako ang gibilin nga akong giludan nga para makita na mo sila diri ma-monitor. Mukontak ta di man po na makontak hinoon. Aya ra na mo na istorya guys nga muuliay nami. Nga mo to. Ya dali-dali na din sila panglimpyo guys kay muuliay nami. Pasultion among silingan. Karon na sila nang limpyo nga manguli na mo katong wala pa mo apa mo Cebu wala na limpyo-limpyo ang mga taig katag. Giahak. Mo to wala na nako siya gikuhag utro ako siyang gi-block. Sakto kay tong sweldo niya ang trabaho di sakto. I-block na ko siya. Ingon pa siya nga sa sunod na putiha ko wala ko ning utro Makataga man na ing anak gud. Sakto kita mo sweldo niya. Jadi ako. Wak. Tara. Wak. Tawag ko sa ba. Sakto kita mo sweldo guys. Unya, ang trabaho dili sakto. Saon mo na. Ara. Igutom na si Butch, man ako gatag. Dali na mo. Diri. Putri. Dudong kamay. Tanda ka diha. Dali na ba? Kung dudong gamay gahi kay ulo gamay ilok-ilok. Oh, wait lang kay magkuan pa ko, magtimpla pa ko. Adto na pud mi merkado unya, merkado na pud mi kay mga iro gamay na lang sudan. Ako magulang pa guys, ingon siya. Dudong gamay, dali na. Putri. Putri, dali putri. Putri. Ako magulang guys, ingon siya guys nga. Amo daw mga iro, dako daw kay gasto. Among mga iring. Maoro din makahurot sa among kwarta, pataka ra mga istorya Say, dako gasto. Nga. Di man na sila para sa mua, di man na sila dako gasto. Dako na sila tabang sa mua, dili kay dako gasto. Kay kan among mga iro dako kay nagkuan sa mua kay safety kay may nang mga iro gamay ray kamas-kamas.
kuan na sila. Mura na sila kita og ungok. Kana pud among mga iring. Swerte po na sa mua kay tungod sa among mga iring daghan ning mga maabot nga kuan. Nga dili na namo paaboton mo kalit lag abot. Nya. Miingog. Dako gasto miingon og kuan, kamalas dili oy. Tuo ana. Kadagang mga buhi di ana nga wa nakalisod. Tingnan na guys. Ang uban ni dagan pa man ganig buhi sa amua. Nya kani amo pila ra ni kabuk among buhi. Among buhi guys kay kuan ka iring. 5. Ikalima ang Persian. Dayon among iro, 4 na lang kabuok kay sa una ang iro namo siyam ni sila kabuok. Nya nga tiguwang naman to. Sa una pagigid sa una pagyo daghan na jud kay kong mga iro naabot pa to kong iro sa nag-11 kabuok. Among mga iro guys dili mamatay sa sakit guys, mamatay sa di mamatay sa sakit. Dili mamatay sa sakit, mamatay sa katiguwangon. Tungod sa among pag-atiman guys nga atiman kaay sa tanan. Ang uban mamatay sa sakit kay kanang kulang sa kaon amo dili. Mamatay sa katiguwangon. Dagol. Dudong gamay. Inday. Eat na day, eat na. Uy, ang akong Persian ba niya? Galantaw-lantaw siya, di man siya pwede diriin tahon. Hindi ka pwede diriin. Ano ka di ba maon ko? Ano yan? Eating na sila guys. Oh? Nag-eating na. Akong mga earring po, duman na. Karon guys, relax na. Kayo man na sila eat. Oy, bot, wala na hapdan. Mayroong pataon, hapdan na. Mahal na ba kayong bugas niya? Among bugas guys og sa among iro pareha ra guys. Princess Bia kay para usar ang lungagas kay sa magpalitaan ng sa pang-iro nato orang gasto kay maglungag pa kag otro gasol na pod kuryente na pod kay rice cooker munang usar ra guys. Wala na hurot ibot sa iyang pagkaon kay ginagahan akong maayo. Mabinlan pero iyara man ang balik-balikan, mahurot ra na niya. Na ako mga ero guys, buyag kay lawas butin pagkabluduga kay limit sa kaon. Kay alangan guys, kuan ra man na sila mamahaw, manihapon ra man wa naman na sila paniud to man. Pagpamahaw guys, daghanon jud kay nako na ilahang pagkaon kay wala naman sila paniud to. Kay pagka hapon ana snacks magpalit man mi og kanang pan o maapil po sila sa pan mo nang kami rang gawad ni banana guys magpalit mi og pan say tag isa gatos say tag 80 o say tag 50 kay maapil man nagkaon ko mga dogi. Apil man po na sila snacks. Unya na po magluto ko og spaghetti. Kay magpalit ako mig pan unya katong sandwich unta kong paliton. Yan na may pan diya nga katong pandisa na malunggay sa highway naman baligya dira. Mo na lang ang akong paliton guys para akong mga dogi makakaunsad. Apil man na sila sa budget guys kana akong mga dogi.
Unsay kaan na mo guys, makaunsad nila. Namadala na ilang dadig sudan. Unsay sudan ako, sudan sad nga nila. Utangan po na ako na ilang plato. Ato na po ning i-retouch og limpyo diri guys kay ang mungho guys matumban, magpilit-pilit, lain kaayo. Natagol? Si Inday, baka na magka. Guys. Uy, Inday, mana ka? Sa imong mama na unya. Tuni ihatag sa imong mama unya. Pamukhaon, lumason ra na sa imong mama. Nagami yung ihatag nimo ha? Hawa be. Sirok jud kayo ka mangigo ka dili mo ha. O din gawas dayon mo kay di ba mangihi. Gawas dayon kay malibang mangihi dito. Gawason na din ako na sila guys kay malibang mangihi man na sila dito guys kay mana naman na sila kaon din. Ako pod unya dapit mo gawas pud ko kay manglimpi na pud ko sa gawas sa ilang tain na pod. O dili ha dudong. Sa imong papa na ba? Ano ni paniniya unya? Akong dudong gamay guys kinabantayan ako na siya guys kay kung naay mabilin nga mga pagkaon iyahan ang huton sa patinan niyang busuga. Munang prebuyat iglawas. Kani ako ni ikuan niya para kanon naman po ni libots unya. Kay pasagaan dito. Pagbalik wala ni sulod. Kay gikaon na ni dudong. Kani para unya ni nila. Ay nabuang. Diri ra ay nako ni butang na kasari. Diri ra din ako ni ipatong kay kanon man ni nila unya. So mana sila pangaon guys. Uy dagul. Dagul. Ah dagul. Gawa sa dito kay mandi pa. Malibang ka, malibang mangihi. Dagul guys, oh, naara oh. Hala ka, kataas na sa ko ang video guys. So, diri ra tataman guys. Salamat sa inyong suporta guys. Sa inyong pag-like and share sa ko ang Facebook page. Facebook page ug sa ko ako ang Facebook account. Sa ko ang Reels ug TikTok. Salamat sa inyong pag-share ug like ug sa inyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel. Thank you everyone. Amping tang tanan. I love you all. God bless you all guys. Amping bye. Nagkabuan nag-istorya.